Buta ni pilian ng duyanan ko. Kay hangin kayo ba? Dili na ko gitawd ang duyan kay walay samaw diri. Lima kay isara tong duyan no. Oh nya ikisa man ning duyan nga kuha man ni. Imo nga. Oh tabak-sabak mo ka diha. Diya ra kasi yuta Ano oh. paliguro ko sa yuta, basa kayo, ulan kagabi eh. Na mauna kay gitsatan ti kagabi nga magdala og duyan nga tanawa karon na unsa naman kaniya sabak-sabak na nung ka. Amo koy duyan dito god pero kaso dugay na kay tong duyana. Ano man dugay na tong duyan nga wala man nimo gidala. Kaya hindi na mo to pwede kay atong duyana 8 months old pa ko ato. Hindi nga to maigo. Ana ni. Pagpalit og duyan nga dako nga ani ayo tong duyan tong bata pa ka. Wala akong kwarta. Kwarta mo na kay tambay mo sa inyo ha. Sir, abot ka. Pagi ako ba? Pataka Sama ni. Magtabok tubig ba? Magkamuri ka. Agihanan na yung giduyanan oh, agihanan na. Agihanan na. Tanawa oh. Cyclo na na daplay naman ko ni Dre nang Dre man. Tana agihanan tanawa ang bangag oh. Tuyo-tuyo nang imo ba? Ayaw. Dire mo agihanan na mo. Oo dia. Ano mo? Hindi mo magduyan. Magkabuk ang tubig sulod ay Dre age. Ay. Stilan ka bagnot mo diri oy. Asam ko pwedeng plasteran ni higda oy kanang makatulog ko ba. Sula ning kimtangoy. Wa mo ko ilaing katambayan ba? Kainit sa panahon. Nindot ta diri okay, lami kigangin. Pero unsa pa higdaan ri mo ko mo taong grasa diri mo gikayaka ko diri. Kanaon ko sunahan di basin na ako'y pakitaan dito nga pwede higdaan. Grabe ko tuma pag magtambay Dre mo basi na ko yung pagkaon sa inyo amin. Wala galing no dapat nagdala ka kay ko may nagplano. Sa tawanan niyo ay pulos yung tawanan niyo. Oh, Dala. unsa na po tuyo mo Dre? Lagi mo diri lagi. Lain po, nagtambay-tambay kami Dre no kay walay samok. Nagunsa na po ka diri dams. Nangita ko kuha ni area nga nindot kayo kanang pwede ko makatulog o makahigda. Unya, unsa may higdaan mo Dre daw? Aw, basin pwede ko makatapad sa inyo ba? Lami na jud kay higda bay. Pura makagrayabags dam na guot na makainduha ko mundungag pa ka maputol ni. Ang kisa man ng tuyan di ay. Jikoy. O kajikoy man ay ano ikaw may magbut-but. Ano pa mo duyan pa man ka diri nagdalaw ta kag duyan imuha niya. Pisi nimo arong pisis kabaw. O mo na iting. May ano day, sugot po day ko. Di man na masugot. Grabe ulita po ninyoy. Play. Oh. Play. Eh sa mga tawana ka ano diri makamuagi. Turol kay gianan man eh. Ikaw ba kaduwa ka diagi Dre ah? Tuyo gyud ang iya ako'y ba. Ikaw ba grabe kay ka ba? Paano? Sumtuhanan ning agihanan man dire. Buot mo ka. Batay mo paalik pa ka Dre ah. Kamu po dawal lasad mo di abi. Unsa? Kaya kisa na ka. Ang buharing duyan? Basta upaw ba tartado jud kayo. Gani, bugriton diyo. Oh, nya ana ni bay. Ay kung damay-damay ah. Pasay bitaw kadali ilang karon na mga lawa ugma di na kong balik diri ah. Sabukan yung tawanan ni nangita tagbingaw ba? May diri ba? Nag-relax. Sumupalag mo. Palag ko eh. Palag. Ay, sos! Hawat tamin. Hawat tamin. Upaw! Upaw bitaw. Sus, di pa lang dagog lawas lagi. Sos, piktang itlog buanga ka. Dati itong kambuka to. Pawa na ba? Say gwapong bato na na. Ikaw sa may lindot na. Lain pong putlo na to ng PC nga masakpan mo ta. Kalino sa ko kana no? Ay, ako rin bala. Tara. Ay haya gid diri tawhay jud diri tambayan jud ay bantog na diri nagtambay tong mga unggoy. Kabunan Risa. Kabunan na. Ay kayahan. Agay! Ah! Sakita toy. Stilan man ning nga. Sama to bay. Wala akong bunatagak. Oh no! Sama ni eh. Ah! Agay! Kami pitia ato eh. Saban pa daw. Agay kasakit atoy. Kay asa man gito bay? Upaw. Ah, makikatalangin mo oh. Saban. Itabok mo. Atang ni. Ha? Pagkabalas ko ninyo! Nga buhanga mo, sakita sa ulo eh. Kadami sa noon akong upaw ng ulo ba eh.